taron nimo ang santa sa Satan, di ba? So gina-deceive, ginailad ang hunahuna sa mga bata nga kini mahitungod sa Santa Claus ang Pasko, regalo ni Santa Claus. Pero ang Pasko mahitungod na kang Kristo sa iyahang regalo. Unya masabtan nato unsang regalo ni Kristo para nato. Pero bagong tanan, nakita nato dinhi nga kini pagpakita or gibuhat ni Jesus ang iyang gugma para nato. Ningon ang Roma 5:8 nga kitang tanan makasala pero gipakita ni Kristo ang iyang gugma para kanato sa diyang siya namatay para nato. So si Kristo ang rason nganong siya namatay dito sa cross kay tungod ikaw ug ako makasasala. Kitang tanan makasasala. Bisan unsang relihiyon, bisan unsang edad, bisan unsang posisyon, titulo sa kalibutan, unsa man kanindot atong balay, unsa man kadaghan ang sakyanan, o bisan unsa atong status kinabuhi. Kitang tanan makasasala. So, ingon ang Biblia sa Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nahilayo sa relasyon sa Dios. Buto sa tungod ni ining sala, nalayo ang atong relasyon sa Dios.